Praise the Lord. Hallelujah. Maayong buntag mga igsoon. Amen. Adto ta sa atong panagsugod, atong simbahon ng Dios, atong halaran sa tibok kinabuhi, tibok atong kusog, tibok atong talag, atong gihangyo si Pastor Gideon alang sa opening prayer. Atong ibutang atong kaugalingon diha sa pagdaig, pagsimba, pagpasalamat. O akong gihangyo ang tanang mga bata. Tanang mga bata, kinahanglan walay mo sa taas, kinahanglan mo simba diri. O ang tanan nga mga kaigsuonan, ato ang duulon, ato ang simbahon, ang ato ang buhing nga Dios. Sa atong pagsugod, atong ibutang atong una-una, atong kasing-kasing, ang ato ang kinabuhi diha sa pagduol nga to sa tubuhing Dios. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nagpanalangin ka na mo ang tanan sa tibok simana gikan sa miaging Domingo hangtod karon. Imo kaming gitagaan og mayong panglawas, imo kaming gitagaan kusog, imo kaming gitagaan og kadaugan, panalangin. Gihatagan mo kaming pagkaon, imo kaming gipistihan, imo kaming gipainom o Dios. Tungod na kay duna kay plano sa among kinabuhi. Ang imong plano sa among kinabuhi wala nimo ililong, imong isugilon, imo kaming gitudluan sa imong mga katuyuan nganong imo kaming giatiman. Kinsa man kami nga imong giatiman, imo kaming giatiman o Dios tungod kay duna kay katuyuan. Imo kaming gitagbo o Dios, giproteksyonan, ug walay nakulang kanamo tungod sa imong mga plan. Gusto ka o Dios nga amo kang daygon, gusto ka nga among awitan, gusto ka o Dios nga among halaran. Busa niya kami amahan aron sa paghalad, pagdaig, pagpasandungog kanimo. Dili man kami makabalo sa imong pagkamaayo, sa imong pagatiman kanamo. Apan tungod sa imong pagkamaayo kami na malaumon o Dios, nga imong dawaton ang among mga halad, imong dawaton o Dios ang among mga pagdaig. Sa makausag Ginoo, susiha ang among kasing-kasing, susiha o Dios ang amo ang hunahuna. Kung doon na may mga kapakyasan o Dios, salamat nga mapasayloon ka. Pasaylo ang tanan, pasaylo ang matagusa. Kung doon na may mga kalapasan nga mong nahimo, kung doon na may mga kasalahanan nga mong nabuhat na wala nimo kahimot inloi o pasayloa kami nga sa among pagduol, paghalad sa among kinabuhi. Mahimhaya ka o Dios, mahimaya ka sa among kinabuhi. Susiha o Dios ang among kasing-kasing, susiha o Dios ang among unahuna. Hinloi Ginoo, pinagi sa imong pagpasaylo ka namo amahan. Amo kang halaran, amo kang daygon, bisan pa o Dios sa ako mga kaigsuonan nga paingon dinhi, ikaw maghatag dugag kalipay, dugag kadasig nga magmalipayon kaming tanan nga moawit mo muhala diha kanimong mga pagdaig. Padayon mo kaming panalanginan tungod kay imo man kami ubanan og tabangan nga mahimong takos sa imong panalangin. Dalaygon ka nga Dios nga magadawat sa among mga pagdaig, pagpasidungog ana kanimo. In Jesus name, amen. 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 So maimbuntag ka natong tanan. Amen. So ang naa sa gawas pwede ra gyud nga mosulod ka diri kay naa pa may mga lingkuranan. Nya kanang ato ra jong naara gyud mga bangko diri. Atong ipahiluna ang atong tagsa-tagsa kaugalingon aron dili ta madisturbo sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. So mga awit ta diya sa atong panag-abi-abi, atong awitan ang Dios nga nag-aluhan og nalipay kog dako. Amen. Hallelujah. Kung mahimo ang lamano ta sa gihapon, maorag
paghilabon og mahimo pakapinanan to og ingon nga nalipay kog dako sis Brad nga niya kakaron. Amen. Hallelujah. Kung dako ka ikaw ang niya, nalipay kung dako ka ikaw ang nasaka, nalipay kung dako ka ikaw isimba, soto kumusta ka na, nalipay kung dako ka ikaw ang niya, nalipay kung dako ka ikaw ang nasaka, nalipay kung dako ka ikaw isimba, soto kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanan anak sa Diyos, adunay panaghiusa, panagbingkil kalimtana, gawara ang taang umang, ang anak sa Diyos, makahiusa. Nindot kayo ang minsay sa awit nga kinahanglan kitang tanan magkahiusa tungod sa pulong sa Dios diha sa Salmo 133 nga nag-ingon pagkaanindot o pagkamaayo kon ang katawhan magpuyo nga magkahiusa nga ingon nga managsuon. Amen. O niya diha sa mao nga mensahe diha gi kumpara kung asa kini nahisama kon ang mga katawhan magkahiusa nga magdaig sa Dios. Matod pa sa pulong sa Dios pinagi ni David daw sama kini sa dihog nga gi bukbo sa ulo ni Aaron o daw sama kini sa yamog nga mihugpa sa Hermon din mingsaad ang Dios og kaluwasan, mingsaad ang Dios og panalangin. Diha nimo makita mga kaigsonan nga ang panalangin sa Dios iya kining ireles, iya kining ipasinati sa mga tao nga nagkahiusa. Amen. Unang bless kayo ta nga nagkahiusa sa mga pagdaig uban sa ato mga kaigsonan nga nagsunod sa ato ang nakig-uban sa ato nga pagsimba sa ato buhi nga Dios pinaagi sa 101.3 ug sa ato ang live Facebook sa ato ang page ang pulong mo kinabuhi ko nga sila usab nakigihiusa bisan kung layo sa sila mga igsoon nakigiusa sila sa atong mga pagdaig. Og ato lang na silang mahimamat siguro karong Marso ato sad silang mahimamat ato mga kaigsunan gikan sa Mindanao og sa Bohol ang uban gikan sa Bohol og ato pong mga kaigsunan gikan sa Cebu City, sa Moalboal, sa Gihulngan og diri sa Tanhay ug uban pagdapit sa Cebu muna nga dili ta magulaanon, dili ta magmuloyhon. Inay mo tapat ayaw kaluya. Kay ngano man sa dihang mo saad ang Dios og panalangin di gyud na niya pakyason. Dili na niya kalimtan. Dili siya mawili. Kay dili sama sa tao mga kaigsunan nga musaad unya usahay mura magmawili. Dili na lang. Pero kita mga Kristohanon nga nakabatok kinaiya ni Kristo, wa tay kawili. Sa mga panalangin atong i-release na. So salamat sa atong buhi nga Dios sa iyang paghatag kadaugan nga magmalampuson ta sa paghalad sa atong ginabuhi. Atong hinumduman ang gusto sa Dios, ang ikalipay sa Dios nga ato siyang halaran sa tibok natong unahuna, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong usog, sa tibuok natong kalan. Ato siyang daygon pasidugan. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Niya kami amahan aron sa paghalad. Niya kami o Dios aron sa pag-awit. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Among gipangayo o Dios nga sa makausa imong susihon ang among kasing-kasing o butangig kauhaw sa pagpangita sa imong presensya. Butangig kauhaw o Dios sa pagpangita kanimo, sa pagpamati kanimo mahal. Susiha o Dios sa makausa nga among kasing-kasing ka. Oh, thank you Jesus. Susiha Ginoo kinabuhi ko nga na kinahanglan sa
sa makaw sa tagbawa ko. Punon mo ania ako. Niya kami ulan Ginoo. Yes Lord, thank you Jesus. Susiha sa batosan among unahon among kasikabi o God. Susiha. Thank you Jesus. No. Kinabuhi na mo God. Kinabuhi mo nga na kinahanglan sa tandog mo. Ugawa katulong lang pagigumang dihatag ni mo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguhan ug ipagandoy Ginoo. Sa mataw sa nagbawa ko. Punon mo ania ako. Ginoo, kupti kami ugan. Kupti ako ug akson mo. Yes, hallelujah. Ikaw ang akong gitinguhan ug ipangandoy Ginoo. Sa mataw sa tagbawa ako. Punon mo ania ako. Salamat Lord nga sa among paghalad, sa mga pagdaig, sa among pag-awit, imong ipabati ang imong presensya nga niya ka uban ka namo karon. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you God, in Jesus name, amen, hallelujah. Amen. So ato ta sa mga pagdaig sa itong buhi nga Dios. Amen. So excited na ba kita nga modaig ug mosimba sa itong buhi nga Dios? Amen. So ato siyang daigon pinaagi sa atong kusog, sa atong tibok hinahuna, tibok na itong kasing-kasing atong daigon ang atong buhi nga Dios. Naingon diha nga maayo ang Dios kanako, maayo ang Dios kanimo, ug maayo ang Dios kanatong tanan. Amen. Maayo ang Dios kanako. Maayo ang Dios kanimo. Amen. Maayo ang Dios kanila.
tasa o God, walay makatandi kanimo. Walay makakumpara kanimo, O Dios. Ang imong gugma, ang imong mga saad, walay makalabaw, walay makakumpara kanimo, O Dios. Ang imong mga mensahe naghatag og kadaugan, naghatag og kausaban sa matag usa. Ang imong mga pulong, O Dios, dili gid mapakyas. Way katapusan ang imong mga mensahe. Naghatag kausaban sa kinabuhi sa tao. Nagikan sa kangit-ngit, pinagi si mo mga pulong, nakabato ng tao kahayag o God, nakabato ng kausaban, Amahan. Thank you sa imo mga mensahe. Thank you, Lord, sa imo mga pulong. Thank you, Diyos, sa imuhang mga pagtulunan nga wala nimo ililong ihikaw sa matagusa, nga nangandoy o tinuod nga kausaban ngadtos kinabuhing walay katapusan. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, God. Hallelujah. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisag kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabilin ng pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga podadon sa trono mo. Ang pulong mo nahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tanang butang, ang tulong mo gamhanan. Gamhanan imong pulong, O Dios. Sa tanan, yes, hallelujah. Katawhan mo iandam, walay laing kabayan pa. Ang Biblia kumpleto na, nga atong buhing diyan.
imong pulong o Dios, among kinabuhi, among kausaban, among kadaugan, Amen. Thank you, Lord. among panalangin o Dios ang imong mga mensahe. Yes, Lord Jesus. Thank you Jesus sa imong pagtudlo ka namin. Amen, Lord. Thank you Lord sa imong paggiya ka namin. Thank you Jesus sa imong paggiya ug pagpamuhan, pagpangulo ka namong tanan aron kami makakaton sa imong mga pulo. Yes, Lord. Ang imong pulong gamhanan, ang imong pulong o Dios, mao'y among kinabuhi. Dili kami mabuhi kung wala ang imong mensahe. Yes, Lord Tungod sa Jesus. imong mga mensahe, imong gitagbo ang among gikinahanglan. Tungod sa imong mga pulong o Dios, nabuhi kami niining mga taknaa. Ug imo kaming isangkapan sa imong mga mensahe. Ug nagmalipayon, nagmalinawon kami. Na kami katagbawan tungod sa imong mga pulong o Dios. Yes, Lord. Bisan asa kami na kanunay ka nga naggiya ka namo. Dalaygon ka nga Dios. Wala na kami laing pangpangitaon. Yes, thank you, Lord Jesus. Sa diha nga nasabda na mo ang imong mga mensahe, wala kami laing pangitaon. Sa diha nga miabot ka namo ang imong mga puno, bisan asa kami naa ka o Dios nga nagsupply ka namo. Tungod kay buhi ka nga Dios nga nga mao'y nagsaad alang ka namo. Thank you Jesus. Hallelujah. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulo ang balay. Ugamhanan mong pangalan, kanunay nga uban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Thank you Lord.
pulong o Dios matud pa si malagad nga si Pablo gan nga ang tanang mga binuhat sa tibok kalibutan yumpuan og simbahon og alagaran ka. Tanan nga dunay ngalan ikaw ang Dios bayaon alagaran pasidunggan. Thank you so much Lord sa imong pagdawat pagpanalangin kanamong tanan. In Jesus name. Amen. Amen. Nagpakpakan ang Dios mga ating sulat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Maayo kayo ang Dios, tagaantag maayong ulan. Atong tanom giduaw. Dalaygon siya. Ug sunod nga bahin mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios nga pagadadon ni Pastor Gideon. Adil pa? Testimony. Sorry. Excited sa pulong sa Ginoo. Si testimony. So mo insert po kog testimony ron. Kisa may mo kuan na ron. Kisa may mo sunod. Ilbi. Sa may imong sister Ilbi. Atong pagpakan ng Ginoo nga nagapanalangin sa iyang kinabuhi. Una di ay may buntag na natong tanan. Nya pasalamatan din ako ang labang makagagahom nga iya kaming gitagaak maing panglawas ug dugang panalangin sa among kinabuhi. Sa una pa di ay sa wala pa may magsimbahan dire kay daghan gyud mga pagsulay sa among kinabuhi kay bisan to pa sila si pastor sa syudad magsikog ato dito nya. Kuan man kanang lahi ra gyud magsikog simba dito kung moato kog syudad nya. Karon kay naay daghang mga pagsulay sa among kinabuhi nya di man kalikayan naay panaglalis gagmay untang hinungdan maabot sa dagko nya muna larga ko dito og kuan kay mura mag lain kay di ko magpahungaw sa akong gibate nya dalaygon kayo ang atong Ginoo kay iya na gyung giusab ang akong kinabuhi kay og naamay kakulian namong duha ako ra poy maunag tingog kay sa una sa wala pa mi kay tagpila ka semana di po mi magtingog. Oh. Na moramik mga amang nya. Nya karon nya lahi ra gyud kay magsimbahan man ta sa atong kuan tinhuan sa una. Sus kay mo man gihapon lagi mong mga anak mga badlungon nya datoy kausan nag-away sila. Sila man to si Nikki ug si Jason. Alay ako mang gibunalan unta nako ni dadlagan bitaw na nya. Kita man ko kahoy akong gipadlas. Sus kay naigo man wala ba ko inag mariakak mamatay in kubuyag in taon. Salamat sa Ginoo kay buhi pa taon ko hantod karon nya. Karon naa nagi kausaban sa akong mga anak kay nagsige sila simba dito ilang pastor nya madasig na gid sila kay ingnon pagani mi nga ama kanang pagsimba mo ama nindot ba na nga makasabot ka sa mensahe sa Ginoo nya gibag-o gyud sila kay nausab na gyud kay nagpalit sa gitar kanang larga kog syudad magtukar gina siya pang Ginoo din magkanta-kanta men kun nindot gyud kaayo nga ang imong pamilya ba nga malipayon nya nausab na gyud sila sa ilang kinabuhi og maora to og dungog lang himaya sa atong buhi nga Dios. Halad awit. Halad awit. Special din special number. De Villeres family. Inyo ang higayon. Pinsi ka mong gamit ng microphone na? Itanahon minus 1. Minus 1? Minus 1? Minus 1? Ay, minus 1 lang. Oh, naman si aparte. Tago man yun. Diba dapat
gipangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang gipangandoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo, magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kamatuoran. Ako nagapangita mo sa katagbawan sa presensya mo. Ikaw ang gipangandoy ko sa kinatibukan sa kasing-kasing ko. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo, magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kamatuoran. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo, magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo. Awiton ko ang gamhan ng ngalan mo, magasimba ako diha sa trono mo. Daigon ko ang buhing ngalan mo sa Espiritu Santo o kamatuoran. Okay. Indot kayo ang mga pamilya nga naghalad o gawit mo nagingon sa Bible. Panahon ni Diyos, huswe nga ako ug ang pamilya mga lagad sa Ginoo. Sunod nga bahin mao ang pulong sa Dios nga pagdado ni Pastor Gideon. Kaniha nidungaw ang Dios kay nag-awit og nagdaig taniha og karon makigistorya na pod ang Dios gamiton si Pastor Gideon. Nga ubos niyang alagad ang tanan, magaingon God bless and anoint Pastor Gideon. Dalaygon ng Dios sa matag usa. Hey. Okay. Akong gihangyo ang matag usa sa pagkuha sa inyong Biblia.
Ablihi diha sa unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 8 hangtod sa 12. Ang gihisgutan dinhi ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong. Unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 8 o hangtod sa versikulo 12. Ingon dinhi, sa katapusan, hiusahan ninyo ang tanan, ang inyong mga hunahuna, pagbati, paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaloy-anay, o pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi og dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios, nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kaya ang kasulatan nagingon ang buot mo pahimulo sa kinabuhi, og nangandoy, og mga adlaw nga malipayon kinahanglan dili na magsultig dautan og dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang dautan og buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait og paningkamutan niya ang pagkabot niini. Versikulo 12, katapusan. Kaya ang Ginoo nagdan-aw sa matarong o kanunay na mati sa ilang mga pag-ampo. Apan, talikdan niya katong nagbuhat og dautan. Magampo ta, manindog ta, itong ipiyong atong mga ulo, tagsa-tagsa ka ulo. Ato ipiyong atong mata di ay, ato iduko atong mga ulo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa kahigayunan nga makadungog na usab kami sa imo mga pulong. Salamat sa kahigayunan nga makabati makasabot na usab kami sa imong mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan karon sa imong mga pulong nga modala kanamo sa kinabuhi nga puno sa panalangin gikan kanimo. Na ang kalipay, na ang kalinaw, na kanunay ang pagigdait ug labos sa tanan na ang pagpaubos. Salamat nga imo kaming tabangan kung unsaon aron kini among makatunan. Samtang nagpuyo kami sa kalibutan, tabangi kami nga makatunan namo kining tanan. Kaysa amo karong pagpuyo o Dios nang inahanglan gid kami niini. Aron makabot mabatunan namo ang imong mga saad nga kami imong panalanginan. Kung imo kaming gipanalanginan kaniadto, doon na pa kay mga maayong plano sa among kinabuhi. Doon na kay maayong mga butang nga imong giandam alang kanamo og dili kini mo abot sa among kinabuhi kung dili kami mahimong kapiyalan. Bless kami Ginoo sa among pagpamati karon in Jesus name. Amen. Inay mong tapad panalanginan ka sa Dios. Karon ang unang adlaw sa bulan sa Disyembre, diin maoy katapusang bulan sa tuig 2024. Wow. Sa miagi nga Domingo, naghisgot ang Ginoo og mga kanabitang mensahe atong gihisgotan tong unsa gyud mga mensahe aron kita panalanginan tagbuon. Labi na gyud sa pagsud sa tuig, matag tuig kanabitang bag-ong tuig, dili gyud nato kalimta, dili gyud nato kana mahinumduman gyud nato usahay nga sa unang panahon katong nagpaboy pa ko, siguro uban nato nagpamid pa. Samay siguro nakasuhay og pagpamid. Naagay mga amo nga kaniadto nabatasan nila ang paglihilihi. Nga matag tuig inigsod gyud sa bagong tuig, inig Happy New Year wala pa gani. Bagong tuig mahal na ang mga prutas nga mga lingin kay sa ilahang mga lamisa, sa ilang mga sala, ilag yung ibutang ang mga 7 ka klaseng prutas nga puro gyud lingin. Unya ang uban bitayon diha sa pultahan. Unya ang uban tabungan para gyud mapuno daw ang ilhang panudlanan sa panalangin. Pero dili na mao'y gitudlo sa Dios aron ikaw ug ako panalanginan sa Dios. Tin-aw kayo ang mensahe sa Dios nga iyang gibilin sa Biblia nga
magtudlo ka nato kung unsaon gyud di ay pagkabot ang saad sa Dios nga kita panalanginan. Nga atong hinumduman mga kaigsuonan, ang mensahe karon nga atong nabasa naghisgot usab kinig panalangin. Pero sa dili pa mga igsuon mo abot ang panalangin, dapat doon na tay buhaton. Amen ba? Unsa man kahay angay buhaton mga igsuon para moabot ang panalangin nga giandam gisaad sa Dios sa matag usa inigsod nato sa tuig 2025. Dihas bersikulo 9, ingon siya dinhi, ang dautan ayaw balusi og dautan. Unsa man ang dautan? Makita nato, mailhan nato ang dautan sa ilang mga pinulungan, sa ilang mga binuhatan. Unya imong makit-an diha nga ayaw balusi og dautan, buti pasabot buhatan gyud kag dili maayo. Ikaw gyoy usas makasinati. Unya ang gusto sa Dios kadili nato buhatan og dautan. Unsa man day atong buhaton? Ingon dinhi ang panghimaraot. Unsa nang panghimaraot? Kanang panunglo. Kana bitang dauton ka. Panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Unsay angay buhaton? Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Ang rason nga nung ikaw ug ako gitawag sa atong Dios dili aron magantos. Kundili aron mapuno sa panalangin sa Dios. But sa dili pa ta mapuno sa panalangin sa Dios, dapat kaantigot tang moanto sa pagbuhat og matarong. Amen ba? Kay ang tanang mga matarong matud pa sulayan. Daghang mga klase nga mga pagsulay sa kinabuhi sa mga taong matarong. Diha siguro sa atong Pinoy-anan na ay mga panahon nga sulayan ta diha sa atong pamilya. Magsugod na diha sa pamilya, bana, asawa, ginikanan, mga anak, ginikanan, igsuon, against mga igsuon. Unya, kung buhatan ka og dili maayo, kaniadto sa wala pa ta diha sa Ginoo, labaw pa ta nga mubuhat og dili maayo, tama ba? Mao tong usas mga testimony kaganina nga iyaha bunal ra kahoy pero ang balos gitunglo na. Di ba? Ingnan na marang mapatay. So dili maayo pero sa diha nga nakakat-on sila sa pulong sa Dios, ilang nakit-an, siyang nakasaksi. Ingon niya siya inahan ginikanan sa iyang mga anak, nasaksihan gyud nga ang iyang mga anak dunay kabaguhan. Kalipay na sa ginikanan og labaw sa tanan, kalipay na sa Dios. Atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Pagkanindota kon inana ang mga kaigsuonan nato nga magpuyo nga naang kalipay, dili kay madisembre ra nga malipayon, unya human og Disembre magulanon na sad. Kay nganong magulanon? Magkwinta man kinsay nakagasto. Sa una mo yung ako rin si gasto, kamo na sad. Na di ba? Magkwintahan na yung isa tong naigasto, labi nagmanglakaw mga kaigsuonan, pero kitang mga Kristohanon maglumba og bayad. Katong nang lakaw may mga kaigsuonan, bless kaayo. Kay atong igsuon si Brother Ronnie ug si Sister Regil, samtang gi-treat ko nila, nya nangandoy silang i-treat me, nya nagkaihahanay man me. Kay grabe man ka, daghang lakaw gyud nako. Moabot na gani og syudad, daghan gyud kog lakaw ana, pinta-pinta gyud na kanang naka-schedule gyud na ang oras kung unsa asa ko dapit ana. Schedule gyud na hangtod gabi na lang gyud mi niadto sa haya sa atong igsuon diha Starcom. Kay usa sa atong igsuon nag-edad og 93 gikuha na sa Ginoo. Niya nakit-an gyud nako to siya sa akong pagkaila ato niya. Grabe to kakugihan. Gani pagka 91, 93, karong 93 pa. Katong Thanksgiving, magpalilis siya, magpaligo gyud siya kay moadto sa simbahan, kay mo simba, mo sayaw gito siya. Grabe gito siya mo sayaw. Niya sige to siya paampo. Nya uhilak to nga na ako. Nya mo toy akong giduaw gyud sa iyang kanang haya katapusang gabi Nya wa mi tulog gabiyahe tungod kay kuan man kanang wa gyud mi ka tagpilaw gyud. Nakatagpilaw siguro ko mga pila ka minuto day mata dayon ko pagka alas 2 biyahe na sad mi.
Unya, dito na ko na saksihan mga kaigsonan nga, ang tao nga tinud-anay nga nangalaga, di gyud dalo. Gitreat ko nila, dito sa kanang, sa nang podcam, diha sa Lapu-Lapu, podcam. Eat all you can. Unya, murag og eat all you can nagahisgutan mga kaigsuonan. Murag di ko patabog og busog kay murag og malipong busog. Kansi ko og eat all you can. Amo na nga pagbayad na mga igsoon, ako untay mo bayad. Di gyud sila mosugot nga ako'y mo bayad. Awa gyud ko pabayra. Nagpalit na lang ko halo-halo para pod sa nang murag mix siguro to nga Diyos. Shake. O niya moto nga mo ang panag-ambitan. Inana gyud. Ako nakita mga igsoon ang mga Kristohanon kung magkaiusa na kanunay ang panalangin sa Dios. Wow. Kayong ko nga kay bulungan. Mo na nga kay bulungan gyud ang buhat sa Ginoo. Dunay gyud kausaban ang tao. Unya dinhi gitudloan ta karon mga kaigsonan aron tinud-anay tang makadawat og panalangin kay nakit-an ta sa Dios nga nanginhanglan gyud tag panalangin. Tama ba? Hinay man. Amen. Amen. Hinanglan tag panalangin. Ang panalangin di na basta-basta nga moabot. Di na basta-basta ipiyal sa Dios ang panalangin. O sa may giingon ni Jesus, even ang minsay sa Dios dias Biblia, ingon siya nga ayaw ihatag ang bulawan sa baboy kay tunuban ra na. Ang tao nga dili kapiyalan sa panalangin sa Dios, usik-usikan ra man gud na. Iadto na bisyo, kaon diri nga wala na. Bisag unsa na lay daganan sa panalangin kon i-release sa Dios ngadto sa mga tao nga dili kapiyalan. Mao na nga gusto sa Dios nga panalanginan ta karong tuig 2025. Pero sa dili pa ta makasinati ni anang maong panalangin kay mao man ay rason nga nung gitawag ta inay mong tapat gitawag ka aron panalanginan. Pero kinahanglan tang mag-anto sa pagbuhat og matarong. Kay nga naman kanang pagbuhat og matarong dili na sayon. Kay mailahan magud nato nga nagbuhat og matarong sa panahon nga buhatan kag dautan. Kung buhatan kag matarong unya mobalos kag buhat nga matarong. Ning kuan ra man ka ana. Murag ni equal ra ka ba? Ni bawas ra ka. Ang tinuod nga matarong makatugkad og makailalamang ta sa atong kaugalingon nga ang pagkamatarong sa Dios iyang gipaabot nato nakaambit tas pagkamatarong sa Dios mga kaigsonan sa diha mo buhatan kag dautan panghimaraoton ka di ka mo balusan hinuon nimog panalangin. Mamalandong ta kanos aman ta gisingkahan o gilibak unya giampo nato sila. Kanos aman ta giyaw-yawan. Kanos aman ta giaway unya wa gyud ta mangaway. Di ba? Unya, nangandoy ta nga panalanginan sa Dios. Kay nga naman nakit-an ta sa Dios sa diha nga ang mga tao panalanginan murag maibog. Hala no, sana all. Ana, di ba? Murag mo ana ta. Oh, nangandoy nakit-an ta sa Dios nga nangandoy ta nga taon day akong mga anak nang ginahanglan man din sa akong panalangin. Tudluan na. Inaimutapad pagkat unsad. Ang yawi sa panalangin mao ang pagpugas. Balusi og panalangin ang mga taong di kaantigong mo panalangin. Katong mga taong dautan, katong mga taong nanghimaraot, katong mga taong naningka, katong mga taong nga dili maayog mga pinulungan sa atong kinabuhi, ayaw balusi sama sa ilang gibuhat. Buhata hinuon ang kabubuton sa Dios. Ato ko nang klarohon be. Ang dautan ayaw balusi og dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasi og panghimaraot. Unsay giingon? Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya.
Pero kanus ama nato na makatunan, asa man ang training ana aron makakatun ta sa pagbuhat og maayo, di ba diha sa pamilya? Mao bitaw nang ang asawa usahay masingkahan sa bana, dili na tungod sa kaisog sa bana, gisukod ra kung nakakatun ba kang asawa ka. Sao no singkahan ang asawa mo, singka masad. Di nakakatun singka. Pag abot sa gawas mo ana dayon nga musing ka manggani ko sa akong bana ikaw pa ka ha. Wa na. Amen. Amen. Dumando naman kay pasyanan. Mabitaw ng asawa kung dunay mga panahon na singkahan ka, na istoryahan kag di maayo paubos. Unsa may gikinahanglan aron ato ning makatunan ang pagbuhat og maayo, ang pagbuhat og panalangin ngadto sa mga taong dili kantigong mubuhat niini. Atrasan na to 8. Okay, 8. Sa katapusan, mao ni gikinahanglan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna o pagbati. Unsay gingon? Hiusahan ninyong tanan ang inyong hunahuna o pagbati. The word mine, hunahuna, dapat ang naas atong hunahuna, mga pulong sa Dios. Kay kun mga pulong sa Dios ang naas atong hunahuna, mga pulong usab ang naas atong kasing-kasing. Tama? Og unsa gani naas atong kasing-kasing, maunay mo gawas atong baba. Unsay gingon ni Jesus, ang makapahugaw sa kinabuhi sa tao dili ang musulod sa baba kundi ang mugawas sa baba. Kay unsay mugawas sa baba gikan na sa kasing-kasing. Mao na nga ang atong buhaton mao ni pun-o nato ang atong nahuna sa mga maayong butang. Ang tanan mga maayong butang. Mga maayong mensahe. Padayon tang maminaw sa pulong sa Dios, padayon na tong unaon ng mga mensahe sa Dios, kay mo abot yun ta sa panalangin nga gisaan sa Dios. Kay nga naman, damor nga mapuno atong unaon ng kasing-kasing sa mga mayong butang, damor nga mugawas ni sa atong baba. Amen ba? Kasuway mo nga gilalis mo kanang giaway mo o ni ana ra mo nga ay okay ra, sorry kaayo. Ikaw pa'y mga igsuri. Murag ana ba? Pasaylo amis imong sayop. Murag inana, bitaw. Nindot kaayo ka nang mayong kabangala, pasaylo amis imong sayop. Nya, relax lang. Ay lang good. Mga irag agsuri. Saman, mare, Mads. Tiyo, kasala ko, sorry lang yun, sao man yun. Ana lang. Human na. Aw dili mga ipasaylo di mamaha sa may mo ha manyapon ta. Ana ba? Ilikay gyud nimo ang istorya, ayaw gyud og surang-surang pildi gyud ka. Kay ngano man gawas mapildi alkansi pag gyud ka kay Kristohanon ta, di pag gyud ka panalanginan. Maubita nang ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong wala sa Ginoo. Ayaw surang-surang nga. Siradan ang balay, ato dayon ka, ayo, ato dagay pikas balay. Makigchika ka dito, gibiyaan nimo tong na. Likay ra ba? Likay ang dautan. Unsay gingon? Paghigugmaay kamo. Sama sa mga magsuon pagkaloy-anay o pagkamapawsanon kamo. Mauni gikinahanglan. Okay. Kanos amanta nakagamit ni ining kinaiyang pagkamapawsanon? Ako kabalo ko nga naa na tay kinaiyang pagkamapawsanon. Dapat kaantigutang mo gamit ani. Dili ta mo sugot nga isa ta mo gamit aning pagkamapawsanon kanang wa na. Kanang nani mga kaso. Dagko na kaayo mga problema. Mukurog na ka. Sao na? Katong wala pa'y problema, siga kayo. Kristohano niya siga. Dapat naatay pagkamahigugmaa, magpaghigugmaon, paghigugmaay, ingon mga agsuon, kanang pagtinabangay, pagkaluyanan, o pagkamapawsanon. Kay mauni mga, pero kinahanglan ka mo antos ani. Antuso na to ni. Kay nga naman, dili magudta makakita sa tong kaugalingon nga naatay pagpaubos kung walay mo pataas. Ya kasagaran ra ba ka nang magpataas? Mao pay way kang ho. Hilas ba kaayo? Murag kaingon tang hilas ba? Murag kabalo ba mo nga
Gituyo gyud na aron murag mainit ka ba? Para mainit ka. Nga ikaw pa'y grabe kayo. Di ba mo ana? Ayaw. Pagpaubos kung ubos siya sa tan-aw na to, magpaubos pa ta labaw niya. Kay aron dili ta ka istoryag dili maayo. Tama ba? Kay ngano man naalagi panalangin ang Dios. Tanawa ra gud si Jesus. Gisampalong siya, gilud-an siya, gibutang-butangan, pero wala gyud siya timik. Kay ngano man, dunay trono nga giandam ang amahan alang niya. Malipayon siya. Takos siya sa giandam sa Dios. Tungod kay bisan kung gibugal-bugalan siya. Imagine na, gisampalong siya, gitaptapan ang iyang mata. Ginapos pa siya. Unya gisampalong siya, unya giingnan. Tag-an na kung kinsay nagsampalong nimo. Sahay, maunay angay natong katunan. Unya ang training ana nanas atong balay. Nanas atong pamilya, sa bana og sa asawa, sa ginikanan mga anak ginikanan mga igsuon. Diha ang training. Kay kung diha na to magmadaogon ta des training sa atong Pinoy-anan, magmadaogon ta sa pag-atubang ni bisan kinsang tawo nga moabot sa atong kinabuhi. Kaysa ako nang gikaingon, kung unsay atong nakatunan sa atong Pinoy-anan, posibilidad nga mao gyunay makit-an sa Dios diha sa panahon nga kita mo atubang og tao. Amen ba? Kaysa ako nang gikaingon ganina, kung nakasingka ka, bisag gisingkahan ka, naningkasad ka, sa panahon nga singkahan ka sa mga tao, labi nas ubos nimo, ingnon na nimo sa imuhang kinaiya. Masingkahan magay na ako ang kong asawa, ako ang bana, ikaw pagkaha, kinsagog ka. Nanakay basihanan. Unya, muabot ang panahon na ay kalisod. Muana ikaw, Lord, panalanginin ko. Yung Ginoo, utaw ni akong anak. Wa gyud na siya kabalo unsay iyang gibuhat, unsay iyang gipangayo. Di ba? Unsaon aron kita panalanginan? Dapat kaantigutang mo paubos. Dapat kaantigutang mo pailob. Dapat kaantigutang mo gamit sa atong gugma gikan sa Dios paghigugma ay ingon nga mga igsoon. Amen? Katunan nato diha sa atong pamilya. Ini mo tapad diha sa pamilya itrain ang imong kaugalingon. Nganong kinahanglan ta nga magbuhat og matarong timan dunay saad ang Dios. Doon ay sahad ang Diyos. Dili na mistil pang lilihi. Inay mo tapad, huwag tanga na ng lilihi. Gasamok-samok na lang na. Samok-samok naman ng lilihi. Gagasto-gasto na lang ka na. Unya mo abot pa mo, baho mo, kuan pa, ang uban na na. Dagko kay gasto. Wa man ang bitay-bitay, butang-butag, lingin-lingin diya sa lamesa. Lisod gyapon. Tanawa ragod. Unsay giingon des Jis hangtod 11. Kayang kasulatan nag-ingon ang buot mo pahimulos sa kinabuhi. Nangandoy nga maadlong malipayon kinahanglan dili magsultig dautan. Dili magsultig dautan. Amen. Kay kun unsay atong gisulti, ingon ang Dios diha kahukman. Muna nga kung singkahan ka pugong ra gyud. Ug dili gani makapugong likay-likay. Ana lang ilingaw-lingaw imong kaugalingon itrabaho ba. Doon ako'y kaila sa una nga mailhan nga kanang gisinggahan unya kanang hapit na kabuthunon kay kusog kay muguna. Haguna gyud ako aghawan. Niingon ang uban na nindot kay nagmunay sa puton. Kay dagko kay naghawan. Kay nga mahadlok na sila makaistorya og dili mao. Unya ang tinuod di ay nga pamaagi aron mapahimuslan nato tong kinabuhi. Nindot magud kung mapahimuslan nato tong kinabuhi kana di ay makapahimulo sa kinabuhi kana di ay malipayon. Amen ba? Di ba? Malipayon. Pagka malipayon ragod ato ang tinguhaon. Aron magmalipayon ta, dili gid nato tugutan nga magsulti tag dautan nya dili tamang makak. Amen ba? Unya training gyapon diha rapon sa balay. Diha ra mangyapon na sa balay ang training. Mura magdang hinuktok. Bersikulo 11, atong dungan nagbasa.
Kinahanglan likayan ang daotan. Dili kay surang-surangon. Likayan. Inay mo tapad likay. Likayan ang daotan og buhaton ang matarong. Kinahanglan pangitaw niya ang pakigdait og paningkamutan niya ang pagkabot niini. Una sa una nakasuway ko gituliso ko. Tuliso ko. Nya ang nagsulisok ra ba mga kaigsuonan magaing ko nga kaluoy sa taon mo tuliso. O kuanon ba gamitag kusog mo luuyag yun. Kay gamay kay babae nya puting nya gitulisok ko giduol pag yun. Gipasangin lang yun ko. Iko nga makaamgo ra gyud ka anak te. Hawa na gisa mo simba kay pertig yung sang sukua sa kuha. Tay sukua gyud niya. Kinainanak ko no ang iyang anak tungod ko no sa nako nga gidala ko no sa pagsimba-simba. Tulisok ko. Ako ra sang giingnan makaamgo ra ka anak te. Ana ra dito ko anak lang murag okay ra gyud ba? Murag wala ra po ko mapapikto. Kay murag naanad nako ba? Nga sultihan kag dautan, inana maanad manindot kay maanad ka. Matrin na mo ang imong kaugalingon. Kabalo mo? After 6 months, nisimba siya, hilak siya nga isag pasaylo. Kaya matagkaroon og moadto ko sila ha. Askang lami ang sundan. Na. Pastor, sa pagdalaari pastor. Imanughit din sa atong laban na. Kay ganahan kay kog laban na. Pastor. Wa pag-ani magulang, murag gulang na yang lantawon. Iyang ipadala. Di ba? Muna nga panalanginan ta. Amen? Panalanginan gyud ta. Nya paningkamutan lagi nato. Nya unsa may mga pamaagi aron mabatonan nato ang kinaiyang mapaubsanon. Magpabilin ta ni Jesus. Una, likayan gyud nato ang dautan. Unya usas mga importante gyud mga igsoon, nganong kinahanglan tang mag-anto sa pagbuhat og maayo matarong atubangan sa Dios samtang napatas kalibutan kay dunay kanang prinsipyo ang Dios nga gusto sa Dios nga atong masabtan. Bersikulo 12 tanawa. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pagampo apan talikda niya katong nagbuhat og dautan. Amen. Muna nga, usas ako ang idasig ninyo mga kaigsunan, atong batunan ang kinaiya ni Kristo. As a followers, as a disciple, kita nga mga sumusunod, ina imong tapad, sumusunod ka. We are disciple, kita ang mga disipulo. Tinunan ka, ina imong tapad, tinunan ka. Tinunan ta ni Jesus Christ. Dapat, ang atong nakatunan, ang kinaiya ni Jesus Christ. Onya ingon nga mga disciple or sumusunod ni Jesus, mga igsoon kos Ginoo, adunay tulo ka mga mensahe nga gikinahanglan natong makatunan. Una, mga igsoon, ingon nga mga tinun-an ni Jesus Christ, dapat mapaubsanon ta. Amen ba? Mapaubsanon ta. Unya mamaluluyon ta. Mapausanon, maluluyon. Kay dunay saad ang Dios sa mga taong mapausanon. Unsay giingon ni Jesus, ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. Pero dunay bersikulo, even si David diha sa Salmo 18. Sa mga gagmay nga mga Bible wala na sa katiya rita, wala na tiya kanang Salmo, karirang kang day pamila. Salmo 18 na ay panultihon si David o pinulungan si David diha. 18 magsugod og 24 hangtod sa bersikulo 27. 24. Busa gigantihan niya ako tungod sa akong pagbuhat at tungod sa akong pagkamatarong ug tungod kay dili man ako sad-an. Wow, no? Nindotan no kanang dili gyud ta sad-an. Nya naamo gyud mga tawo nga mukuan nimo. Alikay gyud nga aron ikakasala. Amen. Kay kung makasala manggod ka, nya moampo ka Lord panalangin ko. Wa na di ay kadunggon na is Ginoo. Sayang. Kay ngano man
talikdan sa Dios ang pag-ampo sa taong dautan. Apan ang pag-ampo sa taong matarong kanunay siyang mamati. Excited ang Dios nga mamati. Okay. Sunod. O Ginoo, matinud-anon ka ni atong matinud-anon kanimo. Ug maayo ka ni atong hingpit. Sa mga putli ka. Apan makigbatok ka sa mga dautan. Luwason mo ang mapaubsanon, apan ipaubos mo ang mapahitason. Amen? So, diha giklaro even ni David, sa kinabuhi ni David, katong mga taong mapaubsanon, grabe ka simple. Dili lisod sabton, giluwas sa Dios ang mga paubsanon. Gipanalanginan sa Dios, gitagbo sa tanan. O niya, unsay mga pamagi aron mapaubsanon ta? Magpabilin ta ni Jesus Christ. Paharion na to ang balang espiritu. Daod paharion ang balang espiritu, mga kaigsonan, magkinabuhi ta sa pulong sa Dios. Kay kung moingon tang paharion na to balang espiritu, unya wala ta magkinabuhi sa pulong sa Dios, that is useless. Kawang. Huwag yapoy kapuslanan. Sunod nga gikinahanglan nga atong ikinabuhi, mga kaigsonan, sa atong pagkakristonon, dapat bag-o gyud ta. Ina imong tapad, bag-o gyud ta. Like ni Pablo ba? Si Pablo, tanawa ra gud si Pablo. Si Pablo sa Buhat Kapitulo 9. Tanawa ra gud ang Buhat Kapitulo 9, versikulo 1. Awa ni wali sad ang bata. Buhat Kapitulo 9, versikulo 1. Unsay giingon? Ni adtong higayuna nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga o pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa mga pangulong pare. Versikulo 2. Og nangayog mga sulat og mga pagpaila nga kaniya ngadto sa mga sinagoga sa Damasco. Siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga ihang makit-an didto, lalaki babae, pagdala kanila balik sa Jerusalem. Unya kung imong lantawon kana si Saulo, mao na si Pablo. Grabe siya ka ngilngig og kinaiya. Na kaniya ang kasuko, na aniya ang kasilag, na aniya ang kapagdumot, na aniya ang buhat og dautan, mupatay siya. Siguro grabe siya makapanghimaraot, grabe siya makatunglo. Ana si Pablo. Apan sa diha nga si Pablo nakit-an sa Ginoo, gitawag siya ni Ginoong Hesus. O gidawat niya si Jesus, sama nimo, sama nako. Si Pablo ginganlan, si Saulo ginganlan nag Pablo, og atong makit-an bisan siya bugbugon siya, bisan pa kung kanang gidagmalan siya, nagpailob ra siya. Mao na nga ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga tinun-an nga angayan sa Dios nga panalanginan, mapaobsanon. Unya atong makit-an gyud diha na usab gyud ang kinabuhi. Munang dihas ikaduhang Korinto tanawa 5:17. Ikaduhang Korinto 5:17 unsay giingon? Unsay giingon? Ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na, og ang bag-o miabot na. Bag-o na atong kinaiya. Inay mo tapad, bag-o na atong kinaiya. Atong batasan, singkahan ta, ay di na tamutukol. Wa matay makuha ana. Sa may makuha na to ana, ingnon tang isog. Balag ingnon tang talawan. Pero naay panalangin nga giandam sa Amahan. Amen ba? Oh, tinuod biya na. Matingala ra nga mga tao nga, uy, di man gyud na siya mo ko ano, pero gipanalanginan lagi na siya. Moingon na silang may pay musunod ta. Di ba no? Tinuod biya na. Tanawan ra gud nang naipanultihon sa una, ang isog kuno daling mahalin. Sama kuno sa tabako. Biya na. Dali mawagtang ang kalipay, mawagtang ang panalangin. Ma-stress. Bersikulo, sunod mga kaigsonan, dapat maunay atong katunan ha. Diha kang Kristo, natay tinud-anay nga pagka mapaubsanon, pagka maluloyon unya. Ikaduha, dapat bag-o na gyud ta.
dili na ta mo balik pasdaan nga kinaiya. Katubitang muharab-harab na singkag yun na moabot pikas barangay. Wala na. Wala na. Sunod mga igsoon, ikatulo, kinahanglan katuna nato ang trabaho ni Jesus. Ingon kita nga mga naakang Kristo Jesus. Ang ato bata kana bitang ang ato ang hunahuna atong kasing-kasing samtang magbunglay ta. Namgi mga panahon nga moabot sa hunahuna katong gibuhat sa mga tao, katong ilang gihimo nga dili maayo. Di ba murag mo kusog ang imong bunglay kalit? Murag imuhan na lang paagi na bunglay kay wa na murag kag ayaw na ibutang sa imong una, ayaw ibisi ang imong una anang mga butanga, anang mga pulonga. Ang imong buhaton, ang atong buhaton mao ni puno na to atong una sa mga trabaho ni Jesus. Kana bitang i-change nato ang atong una, mo bitaw na niingon nga bag-uha kanunay ang inyong una aron masayran ninyo ang kabuton sa Dios. Unsa may buhaton? Sa tamtang magunata, magbunglay ta, samtang usay atong buhaton. Wa tay laing dapat ibutang sa atong una mensahe sa Dios. Pag-memorize og bersikulo, i-try go na ninyo. I-try. Kaysa diha nga ako nakaagi og grabe gyud, grabe mga pagsulay oy. Grabe muramig mubuto kami akong asawa, hilak nagmaayo. That time nga naamis mga pagsulay, wa gyumilaing hinigiban ang Biblia ra gyud. Dahig kanta. Unya naagi mga panahon nga lisod kaayo nga labngon ang mga pagsulay. Pero sa giingon sa Biblia, paubos, di ba, panalanginan ka. Balusi og panalangin ang mga taong naghimog daotan. Balusi og panalangin ang mga taong naghimaraot katong mga nagtunglo, nagbutang-butang, mga nagsaway. Balusi og mga panalangin. What is the blessing? Prayer. Iampo sila. Makahimo ba ta na igsuon? Kung makahimo ka, muingon kong congratulations. Usa mo sa mga angayang panalanginan sa Dios. Tinood na. Mao gyud na prinsipyo sa Dios. Dili basta-basta mo release ang Dios og panalangin. Dili na to option ang panalangin. Apsa ang kinaiya ni Jesus. Dili na to gukdon ang panalangin. Di gyud ta kapas ana, kusog puna mo dagan. Bisan saon na kabantay mo, bisan saon na to gunit ang kwarta mo gawas gyapon. Pero sundo na to ang kabuton sa Dios. Bisag saon na to gasto, sige ra gyapon gasud ang kwarta. Atong pagpakan ng Ginoo. Tinuod na. Tanawa ra gud ang prinsipyo sa Dios. Labaw sa tanan. Okay, kamoy basa. Mateo kapitulo 6:33. Prinsipyo na sa Dios, pamaagi na sa Dios. Dili na to gukdon ang panalangin. Kana mga butang dili na to na gukdon. Mga igsoon di na to na gukdon, kusog na mo dagan. Bisa saon na to nagtipig, mugawas gyud na siya. Ang atong gukdon tinguhaon ang pagkinabuhi diha sa Ginoo. Dapat mapaubsanon ta, dapat maluluyon ta, dapat mahinatagon. Onya tinuod gyud ta na usab para makapadayon ta. Ibisi nato atong una-una sa mga mensahe sa Dios. Mag-memory verse ta. Kanang mga mensahe matag Domingo, mensahe dias love radio naman. Mensahe sa atong FM station. Ambot lang kung naminaw pa ba mo FM? Naminaw pa mo? Ato pagpakan ng Ginoo, ang uban murag wala na. Naminaw. Kamura man gyud makabenepisyo kung maminaw mo. Kay ako nga nagyaw-yaw makabenepisyo mang pukuana. Unsa akong benepisyo? Lipayon ko sa Ginoo. Kay nga naman, natrabaho na ko ang akong obligasyon sa dihang gitawag ko sa Ginoo. Gitawag ko dili aron magpungko. Gitawag ko dili aron magtinapulan. Gitawag ko gipasaylo, giayo ko sa Dios para magsangyaw sa iyang mga pulong. Para magtudlo sa iyang mga mensahe. Damor ko nga panalanginan tungod kay damor kong lipayon sa Dios. Siguro sa akong mga pagsulay, mga igsoon, dili gyud sayon. Yes, pero nalabangan namo.
uban akong asawa. O sa gingon sa Mateo 6:33 kamay basa. Okay ra. Okay, apan labaw sa tanan? Tanawa ragod. Siya rog dili nato nakatunan. O sa ilas? Og ang tanang butang tanawa ragod, tanang butang. Idugang rabot ipasabot na anak kay butang duganganan na lang. Di ba, Brad, no? Brad Serapin? Oh, matingala lang ka. Hindi makahubsan. Masay giingon, apan labaw sa tanan. Kanang labaw sa tanan, iyan ang gitanaw ang mga pamaagi sa mga tao. Kaalam, grabe, naiuban mga igsoon, naigiingon sa Biblia nga, dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Labaw sa tanan. Paharia ang Dios. The word paharia, siya'y leader, siya'y master, siya'y imuhang pangulo, siya'y imuhang amo ba? Tanan nga atong isulti, tanan nga ato ang buhaton, nangonsulta ta sa Dios, unsa may angay natong buhaton isulti, kay siya may atong amo, mananghid ta niya. Lord, kanang okay ra ning mamakak? Ana ba? Kanang maningkap, ising-singkahan ko, Lord. At ingon ng Biblia, ayaw, pagpaubos. Pag labaw sa tanang paharia ang Dios, o pag kinabuhi, uyon sa iyang kabuton, kanang uyon sa iyang gusto. Align sa iyang gusto. Dili kay sa atong gusto. Dili kay ingon nga, salamat ka, nakapugong ragyo ko. Orag wala naman kakapugong ana, kanang mayo kang pasalamat kang nakapugong. Wala kakapugong ana eh. Imo na nang gi-voice out. Ayaw. Nya usay giingon, kay ang tanang butang idugang ra. Wow. Una nga, bless bitaw kayo ko kanang naay mga babae o asawa nga kanang grabe ang training sa bana. Nya kantigo silang muluhod. Sultihan ta mo mga kigsonan, ako ang mama, grabe og mga pag-antos sa ako ang papa. Sa dili pa sila Kristohanon, sa wala pa ko matao, sugilanon na lang na, gisuginlan na lang mi sa akong among mama. Akong papa, maoy inila sa kuan, kanang panyabunan. Doon na sila 34 kasaop. Si mama, usas mga saop. Kanas papa, bugtong lalaki, hayahay ki sila. Kay, sayin kag 34 kasaop. Mga saop, na kay 34 ka pamilya nga saop. Unya, tulo ra sila kabuok, dako kay sila gyuta. Pati naghana. Unya, na sila mga baka, hayupan. Ang nakatunan ni Papa sa una, sige ra ko nang nagdama. Sig balibol. Hangtod na minyo sila, nakaanak sila lakaluha. Unya, napag ito'y anak nga namatay, kay biyaan ramang Papa. Nya naay kasuko si Mama. Ako ning gi-explain ninyo kay, pero si Mama, bisan kung nasa'y kasuko, grabe siyang mapailubon. Dito ang iyang training ba? Imagine na nga, ang nakabalay na sila sa una, kanang ang ilahang salog, katong mga lingin nga kahoy, kanang salog, kabalo mo unsay salog nga lingin, pertigong sakita na sa likod. Nya sa una, ang unlan duldul, nya ang hanig, bani, ko aning lumron, nya ang salog, katong mga lingin nga kahoy nga gilapad, agi tapad-tapad, perti sakita. Nya biyaan o niya ang bungbong, kabalo mo unsay bungbong, kana explain gyud na sa kong mama. Ubak sa kanang pakol, kumbaga saging, kanang pakol, mamunga na siya nga puro liso. Kakita mo na? Oh, ang ubak anak mo ilang gibungbong. Mo nay bungbong sa balay sa ako ang ginikanan sa una. Hangtod murag ni approve nakabungbong man sila og kanang panit sa kahoy. Nya biya na si mama ni papa. Nya wa sila tarong sudan kay si papa tuan nagbalibol unya mangitsa pag kuna
piso pati nakuha na sa una. Na ay mga dalaga kuno, mga babae, mo ingon pa, yung piso, amo itsara ko nas papa, kay marang-arang man sila. Pero ang iyang asawa, wala matiman. Pero kabalo mo sa, ngano ako nang i-explain, uban sa ato makigsunan, sa diha nga na si papa nakabasag Biblia, nausab siya. Nausab siya. Kani adto wala siya'y tarong nga mo atiman sa iyang asawa, sa iyang mga anak, hangtod namatay ang ilang anak. Amok akong igsuon. Walay tarong panglantaw si papa, pero sa iyang mga anak, wala ang uban ako nga igsuon, wala kay eskwela. Pero sa dihang nagbasa sa Biblia, nakaantigo siyang mudumala ingon nga papa. Munang kung kamo nag-antos, antos dad-anas Ginoo kay walay imposible sa Ginoo ang inyong bana mabago. Amen? Amen. Walay imposible sa Ginoo. Wala imposible. Na ako'y silingan, akong kaila, di katulog kog dili katabako. Di katulog kog dili kainom. Pero kabalo mo, sa diha nga ang iyang asawa sigig simba, bisag di pa simbahon, no simbag yun. Gitudluan sa iyang pastor sa Biblia, gitudluan sa Biblia. Karon kabalo mo, kaantigo ng muwali ang taong dili katulog kung dili katabako, dili kabisyo. Pero wala na'y bisyo. Munang diha sa Ginoo mabago lagi ta, dili sa relihiyon ta mabago. Naata sa pulong sa Dios. Mao bitaw nang ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kahayag ko. Pulong mo naligon ko. Sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Mahanaw man ang kalibutan apan ang pulong sa Dios magpabilin. Igo na gyud ang Biblia. Mao na nga sa inyong kinabuhi, sa inyong pamilya, wala man ko makakita kung unsa ka kanang giladmon, gibag-on, gilaparon, gihabugon ang inyong problema. Pero hinumdumi ni, wala na say bili kung ang inyohang pamilya makakat-o nagbiblia. Oh, kisa may magtuo nga si Brad Ronnie, inana ang iyang kinabuhi ron nga may natagon. Grabe yung pakaon. Tinood ba na? Wala ko mo dayo og tao. Gikita na, gikuan lang nako ang example. Muna nga, sa inyong kinabuhi, akong challenge mo ni. Kung naningkamot mo sa pagpanguma, pagpanarbaho aron na ay sweldo, please paningkamutin ninyo ang pagkat-o sa pulong sa Ginoo. Kadiha sa pulong sa Dios, walay imposible. Tanang butang, idugang ra. Bisag unsa pa na ka mahal. Bisag unsa pa na ka mahal. Sultihan ko kamo. Kaya nang ihatag ni Lord. Amen? Kaya nang ihatag ni Lord. Lamang, ayaw balusi ang mga taong musulay nimo. Na may mga tao nga wa pagani mutingog murarag kambaton. Tinuod ba na labaw nagmutingog. Unyag imuha ng kuanan, imo nang tupngan, imo nang balusan, ikaw ra lakansi, gisulayan ragug ka. Tama? Mo naaga nimo surang-surang palayo. Ilaba ba na nimo sa ko nang gikaingon lagi sa puton dagko kay guna, dagko kay gawan, gisapot ra kaysa makasulti, kaysa makakitag lalis, makitag away. Amen? Unsay giingon? Paminawon sa Dios ang pagampo sa mga taong matarong. Apan talikdan niya ang mga taong naghimugdautan. Kabalo man gyud ang Dios nga nagampo ka. Nagampo ko, nagampo ta. Unang gitudluan ta aron mahimo tang takos ug dunggo niya atong manghangyo. Amen? Ato pakpakan ng Dios mga kaigsunan. Ini mong tapad. Tulo ka mensahe nga angay natong ibansayon. Pagpaubos, pagmamaluyon, unya ikaduha, dapat nausab gyud ta. Para mausab ta, ibisi na to atong kagalingon sa pulong sa Dios. Kung naay mulalis nimo, halap ato ba nga ang Biblia? Basa ka dito. Naapa kay madawat ka panalangin. Oh, iwalihan ba na nimo? Unya kung
Kung anong magyug ka na bisag unsa na lang istorya, atalikdan lang nimo may pay magtuon. Pakusgan ba nimo ng imong sound? Usa pa may madunggan nimo nga pulong nag-awit nas Ginoo. Amen. Inay mong tapat inanaa. Ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imo mga pulong nga imo kaming gipanalanginan o gihimong takos angayan sa imong giandam nga mga panalangin. Ilabi na niining katapusang bulan sa tuig 2024. Bisan pa o Dios ang pagsulod sa bulan sa tuig 2025. Salamat Lord nga imo kaming gipanalanginan in Jesus name. Amen. Ato pakpakan ng Dios. Amen. Dalaygon kayo ang pulong sa Ginoo. Na-bless ba ang tanan? Amen. Salamat sa Ginoo sa mga pulong nga iyang gipaabot karong kabuntagon. So, excited ba ta sa atong coming Christmas? Oh. So, di naman ta kinahanglan nga kuan kay nakibalo naman ta kung unsay ato ang kanang unsay atong i-share nga matabangan sa atong mga igsuon diya sa pagtuo. Amen. So, kuan sa moto 100 ang kuan sa mga dagko nya sa mga bata di ay 20. Kita lang po yung puto sa bata kay kita maging inahan mo provide sa ilang panginahanglanon. Amen ba? So karon na dieng Domingo ato ang Christmas party kay maabot mula pa ug mahuman man gud ang Christmas party sa mga estudyante naman po yung mga ginikanan nga moadtog syudad ana so mas maayo masayo-sayo ato ang Christmas party aron sa paghandom ba nga kana nga bulana kana nga bulan na December nga maunay kanang ato ang handumon nga natawo ang atong Ginoong Hesus. Kaya naingon di sa Bible, natawo ang atong Ginoong Hesus sa tingtugnaw. So wala may lain tingtugnaw. Pero wala gi-emphasize ito nga December, pero tingtugnaw man. So kisa December gina. So atong handumon ang pagkatao sa atong Ginoo nga mangluluwas. Amen. So ang naatay kanang mga special number ana. Pwede ra gyud kanang kitang mga kababayenan pang Christmas nga kanta. Okay, sa mga bata akong gitan-aw basa kay dito gawas ba kay praktisan unta nako pang Christmas nga kunya karon namang Domingo. So kita mga mama mo kanta. So kinsa pa jud gidasig nga mo kanta ay kanang muhalad nga ni Christmas. So naman tay mga pa-games ana ginagmay. So naman po yung mo apel katong giingnan ni Ate Madeline sinang Marcelina basin ampo na pud nato nga mo apel pud siya. O sa kay sa paglas ato kay wala pang mambuta ato dire ba to sila sa Tikura? Nag-apel mo ato? Tiarita wala no. So naaman sa ito sponsor ato gug lechon. Botong wala na ta mauto nga wala ta nag-pod to share ato kay kadako anang lechon nga kinahanglan pa bata nga kanang mukuan nga sinubra naman. So wato nga ubay-ubay daghan to taga diha to babaw join sila ubay-ubay ta dere nya nalingaw jud ang matag usa so kuan kanang malingaw ra gihapon ta kay bisan kanang malingaw magita sa mga blessing nga ipaambit sa matag usa nato. Amen. So atong ma-enjoy ang mga panalangin nga gi-provide sa Ginoo sa ato ang mga tagsatag sa kakinabuhi. So maora to. Okay, salamat sa Ginoo. Sa mga nag-practice sa piano, sa keyboard o sa gitara, mag-practice ron kay mo present sila og awit nga Light of the World. Karong next Sunday, mag-practice sila ron, pukusan nila practice. Si David mo ay katong katong ukulele. O niya akong ipahibalo di ay kanang ang ako yung plano sa una nga matukod og simbahan after nas krusada, after nas Thanksgiving. Pero dunay minsan nakamata ko gabi mang alas 4, alas 2. Niya karong pagsuod yun sa tuig 2025 January para inig Marso bisag atop lang usa haligi bongbong o atop niya ang amuang gitinguha gyud ana na magbaligya migbaka o niya para sa kabilya. Pero akong gipasalamatan ang Dios nga dunay igsuon nato nga gihikap sa Ginoo kana bitang
nagkuha sa akong live sa una, gani kauban na nato karon, mo sponsor siya og kanang muhatag siya og simento og hollow block. Atong pakpakan ang Ginoo. Simento og hollow block, so ang kulang kabilya og balas og graba og sin. Niya mohangyo lang siguro ko ninyo TLB, niing narapod si Brad Ramon nga inig-ari ni Pastor Alwin, ako na siyang ipalayout diha dayong kuan kanang ipalayout dayong ako anang ipapididos tanang mga materyales bulahan ato na nang hinahinayan og kalot diha ang haligi kay walo man na kahaligi. Unya kay ang ako ang suhiran nga simbahan katurang dito ras plaga katong amo ang gidagyawan dito gihaddan na mo kulorop nga sin kay plain siya o niya hinlo kay siya nga agi dito ra ko mukapi sa simbahan sa ato ang plaga o niya siguro dako gina siya nga simbahan niya niingon po si Brother Moses pahinluan na niya ang kuan kanang naadiha daplin sa sapa kanang naadiha niya isa nga sugdi na og kuan kanang kuan iko nga sige ako nang sugdag sip-sip niya ipalihog lang po ko kuan pasabot hangyo. Kaya ako anang hinluan, ako na sipsipon, pero kung doon ay mo tabang na ay bakante mo, labi nas mga lalaki, ato nang dagyawan diha, dagyawan nato na. Karong Sabado. Para inig ka Sabado. Diha, dagyawan nato na. May pa magdagyaw ta Sabado. Nya diri ra ta mangaon, magbinignit ba ta? Sana ana, ha? Karong Sabado, magdagyaw ta. Kay karong simnaw na mo ari man toros Pastor Alwin kay motiwas man siya. Unya ato ako anang ipa liautan unya papididos og pila gyud gasto. Mabalaan kay naamay ni halad sa paras Ginoo nga simento og hollow block. So kulang ana sin kabilya, graba og balas. Wata kabalo kung i-provide ba tanan pero mao na at least na sa Ginoo ra gyud na. Salamat sa Ginoo nga naa kanunay ang pagpanalangin sa Dios tungod kay gitudloan man ta. Amen. Tudloan man ta. Unya ni sanong pud ta. Ni sanong man ta inay mo tapad sanong sad. Kanang sanong yung tinudan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga karong Sabado ha magdagyaw ta. Nya diri ra gud ta magkan-anay. Ayaw lang kanamay bata. Gaw Joel basig kari kagaw Albert Baron. Kita Brad na karong Sabado. Sige magdagyaw ta. Ato nang hinluan diha para kita day pamilya na diri. Niya pagkaugma wa na. Siguro Sabado wa tay lakaw bis Biyernes lang ta. Kay maganda man ta para games. Bernie, ako naman. Dili lagi kay dili man ta dili lagi. Sayon ra man na ka. Sunod Sabado na lang ta magdagyaw. Sige. Ako uyon ra sa ko ana gyud. Kana lang. Sige next Saturday lang ta dagyaw. Mangandaw man ta kay paninduton ba na nato mayo no nalimo. Sige. Magposta na man. Unya ayaw mo ka limot ato mensahe ha. Ayaw tinguhaa nga kamoy makapabor, tinguhaa nga kamoy kana bitaw mas dako kaysa makadawat mo dako. Unya gamay ang ino. Sige, wala na. Pahibalo na ipahibalo. Wala na? Sige, ato tas pagpanindog, atong pasalamatan ng Dios. Ato ibayo atong kamot, atos Ginoo. Ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo, nga imo kami gitudloan o gigiyahan aron mahimo kami nga andam sa pagdawat sa imong mga saad, sa imong mga panalangin. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan, diin ma-enjoy namo ang imuhang panalangin, ang imuhang mga mensahe diha sa among abot kanimo sa imong pagbalik alang kanamo. I-bless Ginoo matag-usa nga naa kami sa proteksyon kanunay gikan karon hangtod sa sunod sad nga Domingo.
I-bless kami bisan pa sa among pagpangandam sa amo ang pag-aulo Ginoo sa imong pagkatao diri sa kalibutan. I declare blessing sa matag usa, pinagi sa grasya sa mga Dios, gugma sa Dios Amahan sa pag-iusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa mga Dios. Ang tanan magaingong amen. Amen. Happy Sunday, blessed Sunday, and God bless. La mano sa kalipay diha sa Ginoo. Ing na imong tapad next Saturday kay basig karong Saturday mutungaon niya. God bless. God bless. Ang Diyos magpanalangin. Happy Sunday sa tanan, blessed Sunday. Live ta ugma, unyang gabi na to'y klase. God bless.